So, hello class. Good afternoon. So, we're going to assemble a computer. So, these are the parts: a video card, processors. There's RAM, okay, and the power supply, the CPU cooler, the motherboard, and the SDD and HDD is in my room. I'll get it after I install the motherboard and the supply first. So this is the CPU casing. So empty shell na, wala pa ni sod. So muna sa CPU casing, if karon na panahon ron nanay mga hindot kayo mga case no, like naka-glass na, the same ka kung isa ka PC nga pang gaming. So this is basic lang na computer case. So wala pa ni siya power supply. And muna siya iyang front panel nga wires. So unsay purpose ani niya? So muna siya mo hatag og LED nga kaning makabawat taon sa nag-on ba siya. So nasa LED light. So nasa USB ports duha ka buok. Nasa para sa headphone, no, sa microphone and sa speaker. And napo siya reset button na kaniyang power switch. So mo ni purpose ani nga wire dire. If nata USB 2.0 sa atong motherboard, naapo ni siya para USB 2.0. Okay, so before we start, ato sa i-check ang likod sa motherboard. So no sa CPU casing. Kay uban walay lungag diri sa likod. So atong gitan-aw pra ani naa siya ani. So ari mataod ang atong motherboard, so dapat naagin siya. Kay if lungag lang ingon ani, halo dili bisan sa atong screw sa ato ang motherboard, di gid siya mataod. So muna siya purpose ani ha, kung tan-awon. So ari to siya mataod ang screw ang ato ang ari na to i-screw atong muna siya dapat sa atong motherboard. Okay, so magkukog usa ana kay kani kulang isa. Okay, so muna siya nga screw atong gamiton ani sa likod sa casing para ari mataod ang screw sa motherboard. So unsa pagtaod ani? Ana ra. Takapin na ni sa casing ha. So kita mo. Ako lang patong din matuyo ko na sa kamot. Okay, ato pahugtan. Gamitan nato og pliers. Kaya kung lumag ni mukuyog ni siya sa inipagot na to sa motherboard. Okay, pwede na ta. Okay, gahit na. Then next is ato nang itaod ang motherboard. Ito ang motherboard. Okay, so this is the motherboard. So, ang pag-position ani niya is dili pwede ingon ana klasa. Di sad pwede ingon ani. So, ang tamilan ana is tan-aw nato ang iyahang. So careful lang kita niya kanay karaan naman akong board, so okay ako maguba for educational purposes. So ang tamilan gyud nasakto atong position is ang kaning gitawag nila I/O port. So nang gitawag ning I/O port kay naa diri ang input output no, naa diri sa monitor. Okay, nasa diri sa video card, no sa USB, sa sounds nato, HDMI, naa diri sa LAN connection. RJ45. Dapat na siya PS2. So karaan na ni siya ng motherboard no. Dapat PS2 nga type. Kabante man itong mga mouse sa unang alay bula. Mao na siya diha ra itaod. Na i-mouse ball. Sige atong itaod siya. So careful lang. Langit magdali. Kay kung magdadali ka asa na IT, malangay ka kay daghang mga errors. No? Chat lang. So taon-taon sa casing, so anay lungag diha. So ana to ibutang ang iyang I/O port. Okay, so mo na position ha.
So ato na to na itaod dito sa nailungag sa kilikod. Arada. Okay, kana oh. Sud na siya. Plaster ang motherboard. Okay. So ang next na itong buhaton is itumong lang siya sa atong himo nga screw like kani oh. Kita mo dili pa na mataod kay wala pa na tumong oh. Hiwi pa oh. So ato siyang itumong. Ani na lang isbog. Okay. So ato i-check kani diri nga part. Okay na. Diri okay na pod. Sa tunga okay na sa diri ako lang akong ibutangin og mga katong screw diri na. Okay. So maka-customize ta ani ha. Pwede ra anyong butangan kanya lang sa babaw, diri og diri. So kamo ra makabut-but sa design pero ay gamitin lang butang sa tunga para naapod siya ground ba ang ato ang motherboard nga kuan sa iyang casing. Dili pwede ka nang luag rasad kaayo kay di sad mo mag doubt ato ang motherboard ana. So sakto lang. Okay. Kasi pwede hugot sa kastanan. Next is ato na siyang atong tarungon. Okay. Ato ibutang ang mga screws. Nay lang. So atong butang og screw, ato lang na metal ha sa sud. Atong na parabolt ba. Kana siya. So kani di ni butangan kay wala halo ra mahug ra atong screw dito. So kita rin ako rin nagbut-buot ani ha kung asa na ako ibutang. Then iput isa. Okay, so wala na ako gipahugot sa daan. Ako na sang butangan pa. Tangan usa. So usually class upat ra gid ako ibutang ani para lang gid bahin. Okay. So kita mo pila ka screw? 1, 2. Dara, 2 and 3. Ayan pang last kaning black 4. So atong pahugtan. Gamitan nato ang screwdriver. So katong ingon ninyo dili pwede pahugtan ug maayo kay basin niya og mag grounded na siya. Ma-short circuit. Mabali ang board. So sakto lang. Okay, so once na place na inyong motherboard, di na siya mulihok, no? Hugot na di na siya makalihok-lihok, no? Di na mudagan. Secured na. So once secured, ato na itaod ang front panel wire. So like ganiha,
Ako tong explain ninyo sa purpose ani. Sa para din sa tubangan. Okay, musiga ang yang LED then makakuan tag switch og reset. So first ato na pinakasayon. Kaning na nakasuot og audio. Kita mo. So kalos ka na casing paingon ani na tanan ha. Audio. Bara ang audio. Tanat ang audio. So padali makita nato ato na tan-awon sa ubos. So naa siya pin nga wala siya pin sa kilid. So makita to diri. Dara. So di na maklaro ang suwat to ato na iparehas siya kana muna siya ang audio. Kaniya. Kana muna ang audio. Tanaw. Di ba parehas sila sa sulod oh. Bakante. Alayan na to ha. Oh, bakante ang iyang kaning lower. Ganyan na. So itaw na to ato sa siyang ito mo. Wait sa. Iwan akong flash jet ng fill light. Okay. Yara. Okay, kung di ni siya saka, di ni masud. Yan. Ano yung audio ha? Anam si suwat yun, kita mo? May suwat o audio. So, di na gini siya makadinay. Oo, gini. Nga front panel wire na tusukan. Okay, di lang ginapangusgan ha kay motherboard, mabalik, dali brittle na. So once secured na, dito sa taglain connection. Next ang USB. So ang purpose ani niyang USB diri sa front panel para magamit ani. Kabantay mga ubang casing, di walay gamit ang ilang USB port sa tubangan kay nagsalig raman diri sa likod. So ato na yung pandaron kay unsay purpose sa casing, convenient ba na aral na tamo tuslok kaysa ato sa likod ha. So kita na tong USB. So dara, dako kayo USB. So capable siya for capable siya for USB 2.0. So unsa man ang USB 2.0, mas paspas siya no. Kaysa sa ordinary nga USB lang na port. Okay, so atong i-try. So na yung motherboard ha na dili capable for USB 2.0. Datong itaod. So kabantay mo sa edge, yung edge kay wala na siya pin. So ara na to ibutang. Di na pwede atong balihon na kay kung mabalik ng pin sa motherboard na maglisod ta. Atay tao din eh. Then asaan IT, careful lang yun, di lang yun magdali. Di man lumba. Ang atuan niya ang accuracy man. Later on kung ma-professional na yun, ma-master na, pwede na. Speed and accuracy. So karon ka na nag-learn pa tayo, slowly but surely lang. Okay, once placed na, so makibaw na tang mugana na ning audio and USB. So ang purpose to sa audio kay pwede na to butang headset ha. Next ang kani unsay purpose ani? So mo ni siyang naay ka ng beeping sound ba? Kabantay mo if naay mo daot sa atong RAM sa ato ang mutingog tit tit tit. Nga na, importante sa niya na i-beeper ato ang motherboard. So pwede ra na matanggal. So mas maayo di lang tanggalon. Nga basta na pag naon iniwan na to sa atong PC mo tit. Mo online siya. Then next ang front panel. So kani mo ni pinaka-challenging nga part no. Daghan kasi tanan libog kayo. Naara na to siya i-connect diri. Ngano nga diri man i-connect ang kabantay mo na suwat panel. So mo ni siya ang front panel.